Kuya! Hoy! Sakit kay Beb! Unsa man? Layas na rin! Huwag kay pulos, di ka magpanana! Unsa man ang gigapoy ko, Beb? Kabalo mo ito kang gikan ko trabaho? Trabaho sa imong mata? Pila na kabulan? Kabalo ka, uga na kay ko ba? Wa na kay bis. Grabe, Beb! Laman bitaw ako! Manguwet ko na mo, dili ko na mo kanon! So, ikaw na yung masunod. Dapat tagaan ko ng babor! Give and take ba? Give and take sa imong mata? Di ka magpanana, layas na rin, huwag kay gamit. Palayason ko na yung mga kuha maning balay! So, ikaw na ang tama. Kabalo ka, Juyak, ako ang masunod dire, kasabot. Ah, grabe po, Beb! Oy, di mo nga madalag hangyo! Walay hangyo ay, labon bitag ako'y mahangyo, di ka mo sugot. Layas dire! Di ka mo layas? Oh, dili ko, oy! Di ka mo layas, pikuhon ka ng idoy, hindi mo be? Ayaw, Beb! Ayaw, Beb! Bantay mo balik na ka diri ha? Pikuhon ko ginay mong idoy nga way pulos. Maita po na ning andir ta sa tong asawa, oy! Masa ko magdili pa naon, kabalong kapoy ta! May pagmulaag na lang ko sa kong mga barkada, kay makatabang pa to sila. Brad! Uy, Brad, nakunsa mo ka dire? Ay na mo pangutana, mura mugwa na sanay ana. Kulata na po na siyang asawa ba? Lagi, Brad! Pero ay lang ko yung katawig, gikukod kog piko, oy! Ali, istorya ito na. Lagot na kay pre, kay masa ko dili pa naon, oy! Pre, tambagay ko ninyo, sa hinundot ko na ni, buhato na ni. Dali ra na pre. Kanang mga asawa, kita mga lalaki, di ta magpaandir. Kuan biya ta, haligi ng tahanan. Oh, bitaw pre, tama man na! Ay, sus, kung sa kuha parang asawa, pre. Sus, mga sinina nila, nanas gawas eh. Sus, akong asawa pre, kung aksyon og kusuko, muto ng babaw, oy! Hindi nakapalag. Hilo mo, oy! Yahayan niyo sa inyong kwan pre, oy. Ang asawa ninyo. Hadlok kung gusto kong asawa gud kay gamayng bikil, kuto-kuto ditso. Mau gani no, ayaw paandir. Sukli, pilar kusog ng babae. Ako ana pre, nakatisting na ko ana. Ako ato, gikan ko to ginom. Hubog kay ko. Uli og balay, aksyon sa yaw-yaw. Witik na ko isa ka pitikan. Luhod sa kong tubangan oy. Pangayog pasaylo. Ana ko kagahi. Yahayan niyo pre, oy, kay kamo na siguro pinakaswerte sa tibok kalibutan nga lalaki ba. Ala man na, ikaw gani, pangitag partner ni mo nga kanang di ka maandir. Ay, sus, ako? Na, siya tiglabas ang brief oy. Dah, ako pre, ako tiglabas akong asawa pre. Panty niya. Grabe panty sa akong asawa pre. Agpuga ni mo. Murag una sige na mo oy. Nah, nangalisbo lagi pre. Di mo ko kapalag kay kuto-kutohon man kalitso. Ay pre, basing gilumay ka ana. Duda lagi ko pre kay murag huwag ito gipainom niya sa kuha ba. Pero in love jud kay ko niya bay. Binat sa kagang. Mo na gibog tik-tik ni mo. Kay magpataka ra mo ang idom kung sa ihatag sa imo. O lagi pre pero hubog may ko nga time pre nya. Di mo ta ko ibog niya ato nya. Nya kay pagkataon-taon pagtan-on ako siyang nong. Ura na magsiaramina bay. Ako nimo bro. Ayo jud pa under oy. Atong i-break ilang record na. Kita na pud pirmi ang tama. Dili naman na pwede ila ha. Mau gyud, hinilas ra man ang ilahang niya na bay. Grabe kantos ako bay. Naingon kog kindir sa balay. Nya siya ako maestra. Pati pa. Kani pre. Kani ako pagistorya para sa imo ha pre. Kanang mga asawa na to pre. Maayo na kulatahon. Kay di na maayo na yung anak. Nagpermintitan di ron. Ayaw. Anak sila ko. Nya pre, so may buhaton ako nga di mo ko kapalag siya ha. Na ako'y 5 ka teknik pre. Ihatag na ko sa imo ha. Epektibo ka na pre. Epektibo. Salig pre, gingana to na mo sa una bay. Una, pag magyaw-yaw kay na siya, niya masuko, imo baton. Hook out. Tama. Ay tia din mo pre no. Nana din ano. Kadua, pag suguon gi kaniya, sugua pud siya. Mao na ginatawag na back to you guys. Grabe yan mo idea pre no. Salamat kay pre ha. Ay sa, wa pa ta na human, napay tulo. Sige pa daw pre, kay ganahan kay ko sa mga kuan nimo. Ganahan kay ko minaw bay, makuha ko idea ba. Katulo, pag mo action isang sumbag si mo ha pre, pinakaunang buhaton, sagngon. Tapos pag makasagdang na ka, release na ni mo wala. Sukol, kay lalaki biyata na unsa. Nya pre atong ganiya pre, gilabay ko planggana. Sakit kay kong ulo eh. Muna'y kaupat na to. Prana, gilabay kang planggana. Ang nakabutang dito sa Bible, kung batuhin ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Unya kay planggana mo to yung gilabay pre. Aw, di labayo di mo sabon, palabhon ni mo.
Tama ni pre no, yawan yung mga words of wisdom oy. Nga na mga mga veterans pre. Para sa mo oh, kalmar kay medres paligid. Chill ba, murag wala na problema. Pre ato kaniya pe gigugod kog piko. Unsa may makaistorya nimo ato? Mo na kalima. O buhaton ni mo ana. Balik kasi mong balay. Kuha kag sundang. Gokron po nimo siya. Suklan yun na nimog tinigbasay. Kay lalaki man ka. Ah, nanaon na pre. Pero pre, bro dili man ako kaya na pre. Ay, ayaw, kaya ha. Ako ganing asawa ganing nga pulay. Pre, salamat kasi inyong mga tambag ha. Buhaton ako niyang gipang istorya. Kay kung sumbag siya sa kuwa, musagang ko. Tapos sumbago na ang kuto-kuto. Hindi pre, lapay ko plangan na. Lapay ko sa sabon. Ako siyang palabon. Tama gyud na mga pre, tama gyud na pre. Sumol gyud. Nya gukurong ko niyang piko pre. Na, muli og balay magkuha ko sundang. Usok lang og kinigbasa yoy. Kay isog na kay ko, di na ko paandir. Kay ako nagod ni. Ako po na eh. Babe, ikaw rin na babe. Oh, ako na eh. Unsa ta magingon? Isog kay ka? Di na ka pa-under? Imo pa akong palabon? Imo pa akong kuto-kutohon? Pre, una na ko pre. Manglaba pa manday ko. Luto sa ko, pre. Sige, sige. Muna ako pre. Kay glaw pog baboy. Sugo man di ko sa asawa. Si masuko to ba? Pre, ingon mo isog mo. Naano ko niya diriya? Babe, sorry na. Sorry, uli!